Mayong adlaw mga binati o minahal kong mga viewers. Welcome guys sa The Camp. Mauni ag meaning aning The Camp mauni ag Cantijo Mountain Picnic. Okay guys, mauni dugang nga mahimong Matalom tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom guys. Sa pwede ta diri ag gikan sa Matalom to dire sa San Juan, Barangay San Juan, nabilong ni sa Barangay San Juan. Ang iyang pagbiyahe 15 to 10 minutes magdepende sa kakusgon sa pagpadagan. Sa pwede mo kuan guys, available na kini sa kadtong ganahan mo mag-camping, mag-picnic. Pwede ni kayo guys unya na sila'y room, na sila'y mga parintahan nga mga kwarto di aircon sila guys nya maunig entrance. Pwede ta diring mag picnic mo mura siya guest house nga mahimo guys kung ganahan ta mo relax nya ag maunig entrance pero muadto patapadong sa kung diin ato ang makita nimo ang Kanigaw, Bohol nga overview si just dagat nga og muari ka mas komportable ka nga mo kuan. Pwede tang mo bisita diri guys nya mo kontak lang ta nga ning number 09155289372 sa Globe nya sa TM 0955-781-2929. Ako nagauhag sa tanang mga turista nga gikan sa Maynila, gikan sa abroad, sa pwede ta dire mo bakasyon or mo relax. Current na kini karon nga panahon niya mao tong number arang ikuan sa Facebook guys kung unsa nga number ang ato ang pagatawgan og unsay mga serbisyo nila. Mao panig sa entrance guys, mao nig The Camp. Mao ni available na kini sa tanang mo renta dire sa lungsod sa Matalom. Bisag asa mga lugar guys unya pwede na mo dire nga mo relax kay kuan kanang na po jay signal. Pwede tang maka kuan dire pwede mo dire mag-fire kanang kuan maghimog mga activities nga inyong kuan kanang pagahimuon dire sa area. Okay, maunig entrance gikan sa kuan siya guys ikas karsada musud dire nga kuan nya atong himuon na pod muadto na pud ta padung sa kung diin adunay mga kuan kwarto nga parintalan po nila. Okay. Sa entrance pala man ni guys. Okay. Padung nga tasod guys. Mao ni The Camp na Cantijo Mountain Picnic. Dayon mosoda diri guys. Maunig ihang kuan. Mapan ha. Nya ato sang i-kuan guys kay aron di mo continue inig. Mapan ni ag entrance. Moadto ta sa main nga kuan. Okay.